Ang mga poorest of the poor ang gilabi kuno nga matabangan na karon nga panahon sa COVID-19 crisis. Apan na serbisyuhan gyud ka sila. Ano ang report? Sa kamingaw sa mga dapit gumikan sa gipatuman nga enhanced community quarantine, makita kaayo ang mga taong nagtikaw-tikaw sa daplin. Sama nining mga pamilya nga anaa sa Aseras ng ligdas ang litwa man sila'y mga balay. Kung dunay poorest of the poor o mas kabos nga hutong sa katilingban, siguro kini ato mga kaigsuunan diri daplin sa kalsada ang mahay-apil niini ug angayan nga mahatagan usab og pagtutok sa atong kagamhanan sanglit wala man sila'y mga Pinoy-anan, kulang usab sila sa pagkaon nining panahon sa krisis sa COVID-19 nga ato ang giatubang. Si Manang Loreta Baguio, kauban ang iyang mga katagi Aseras kay dili man matawag nga silingan kay wa lagi sila'y balay. Nagpaabot sila nga dunay hinabang nga pagkaon nga maabot aron ilang tabangan sa pagpatambal sa ilang kagutom. Gani ang iyang 15 anyos nga apo nga nanganak na usab mao'y nadugang sa problema kay ang kapuyo nini igo raman mamarking sa mga sakiran. Tungod sa kamingaw karon, wala sila'y kita. Wa kuno sila maapil sa lista sa mga makadawat sa Hinabang. Kutob na lang sila sa pangandoy kuna aman. Gani, wa sila masayod nga naadi ay kining Social Amelioration Program. Mga magtabang, sir. Nami diri sa kwan sa kasada nagtinda. Pait, kinsigig badlong sa koton. Koton palisi ba? Oh. Pasay, pawaon, kay agianan min sa mga tao. Sa Pikasbahin, naagian usab namo kini mga tao sa Sambagdos nga naglinya alang sa bugas ug dilata. Napatuman hinuon ang social distancing sa mga mulupyo. Ang 25 kilos nga bugas ug 20 ka dilata, makahapi na kuno sa ilang kagutom. Okay pa man. Sa kanan ni sa reserva ba? Sa syudad ni siya tanan ang sa barangay wala pa man mi makapalit kay wa man sa stock nga bugas pero nakuha na namong kwarta katong financial subsidy. Sa mga hinabang sa kagamhanan unta mapiskan kadtong anaa sa kilid sa kadalanan kay bisan ingon nga wala sila'y address apan sila usab nang ginahanglan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.